Hi guys, masong adlaw jung tanan. Ning sa Zoom nilimul ganiha. Niadto mi sa Quezon City kay nagpa laboratory ko. Today ko creatinine, SGPT, serum K, serum NE, hanap tong uban CBC. Okay ra lagi ang resulta. Kalau sa Ginoo wa na ko gi pati-pati sa kalawasan. Salamat sa Ginoo jud. Ang resulta makuha after 3 days pa. Pero okay ra to kay gahang follow up check up. Ini pa magka March 12. Ini check up na ini ka March 12. Katong ang mga resulta sa laboratory, atong kuhaon kaya ang ipakita ni Dr. Emilia ang cardiologist sa Philippine Heart Center. Isa patong tanawon. Naay nang utana o sakit ba kuno inig today ko. Kagikan pa man ko gioperahan. Way sakit. Bisa kita nga na ako kapati og sakit. Hapit na ko mauli pohon. Pila lang pagkaadlaw. Mauli na ko sa buhol pohon. Salamat sa Ginoo. Adto po ko rito mag-aliwares. Karon nga naoperahan ako lahi na. Di na pare sa una nga grabe ka kiat kaadyo. Karon kontrolado na di na magpalapi kiat. Kaysa una sa mga vlog, grabe jud kong kakiat. Pagkat kahoy, katkat mangga, katkat lubi. Karabing kiatak aduzet. Pero karon di na. Nauli mi dari hapon na. Kay nihapit naman ni sa market dito sa Taguig kay ag cellphone ni Limul ijang ipaadyo kay nagguba. Nagbeng. Sayang man kuno og mapalit og bag-o. Ijang lamang ipaadyo. Pero na okay ra man pud. Excited na kumuli pohon kay gimingaw na pag kunila dito. Pero ang sirimwil luoy. Kaya hanapot silang mabidaan. Sige na mag-ihap sa adlaw. Ingan nga hapit na kamular gamay lab. Pero lamang kakaadlaw makauban na he. Nga na. Di mapo ko magsilbi og dari ko. Kay grabing inita kaadjog panahon. Mura kong tek-un sa kainit. Mas maadyo man dito sa probinsya kay bisag init naman kay masilungan nga landong bugno og hangin kay mga kahoy-kahoy nga pwede pagkabatos dagat para magpabugnaw. Pila jud kaadlaw nagpudso ko dari kadtong nagsagunson og init mura gid ko giputan jagahang lawas puro ras butoy-butoy. Garapin katuwag, ngiliog dari na. Dari buko-buko. Nay mga bukang singot. Kinahanglan jud maligo ka. Kaduha sa kaadlaw digali ka tulo. Kana mo pwede nga gabi nga grabe ka sang init kaadyo. Usahay gali matug ko di ko magsanina. Bukas ko kay grabe ka sang inita. Kadto nung pagka December. Grabe tugnawa kaadyo katong dito pa Biskundo. O karapad nilimwil og mag-LDR mi, nagsabot naman mi. Ug wari agad ang igsuon, mo ay mo bantay sa leksyonan si Jamuli. Anja ako pwede mapugkumwari dari. Di naman ang timing og ingarong nga summer. Kay grabing inita, okay ra mga December nga na kahit tugnaw. Pero summer, di magsilbi dyan. Grabing inita kaadyo. Mapuno ta sa butoy-butoy. Bungag singot. Mag-LDR na pod mi. Pero okay ro na. Basta naamoy salig sa usag-usa. Kadto sa una nga nag-LDR mi bag-o pa. Kuan pa mi dito. Nabaguhan pa. Naadjay panahon nga magsilo-silo si nga na. Sa matag di maka-reply nga na. Dugay maka-reply. Silos na dadon. Pero karon okay na. Nagsabot kaming limwil. Lahi man mi limwil. Kaya mag-uban mi. Di mi kanunay mag-away. Pero kung pag-LDR na, grabe away dana. Kaya di maka-reply. Huwag nga kayo na, di sa tagikan. Nang huwag ka ba diha, nga na, huwag maka-reply. Nga na, dito. Pero masabot na nga di mag-ingana. Kaya musalig lagi sa isa-isa. Naiban nga nga makabuwag na pag kunong may nilimwil. Kahit na napapos buhol. Kasi nilimwil dari mabijaan.
Okay ra na guys, kay nga naman dyan ng kuan, ginabuhi. Di man po pwede og muritso na naman po mi og hasamag dito sa buhol nga na. Adto na mi magtinda og litson manok, di pwede og dito sa uni mo. Kinahanglan para ating kuman. Lanuhan, yan po sa Ginoo. Kay Ginoo man dyan magbuot sa tanan. Nga na. Karon ari ka sa Manila kay bentaha man dyan dari kay daghay mga tao. Daghay mapalit sa litson. Dito sa buhol lagi. Minus dito panagat. Unsa di pa makasure og karang nay mahalinan baga dud sa kaadlaw og napo baka manok nga na kay daghan na ba sa pinagtinda dito sa manok. Pero ang mga janggi plano na pon po og muloy Ginoo nga adto bis buhol na para di namin magbuwag nga adto na bis sa buhol magtinda pon di pa po naingag madali-dali kay kinahanglan pa og hunan. Adala mo kag-girl guys kay kumbate gahapon mo ibig sa LDR. Nag-urus-urus gahapon ning among gugma. Muli ko dari kay ug adto ko piston ni Limul nga kanang grabing asuha, muli mo ko dari sa kanang manghi ko sa CR ba wa ko ikabuhos. Pero buho anak ko sa kaso. Giing na natong kuang gahapon caretaker, wa man gahapon mi dari patubigi. Sila mul basis siya o paninda kay hapon na lagi siya nakatak-ang o kanang ay litson hapit na siguro ito mo alas 5 o karaman po o kanang ay hapon na siya mag-abri kay kasagaran ag mga mamalitay hapon man magawas o mga utong tutuk hindi man na sila mupalit kasagaran hapon dyan may dagang mamalit nandiyan ako maato dito o kanang ay di na aso ka aso ningari ko dari kay grabe mga asuhan nagput-puot murang ko ito gipuhag ang pelit nga mangga kay nahinog mo natson hala ang ito nga ra na arang hinugan ha basta reguwa nga Indian Minggo dali ra mahinog karon na pa mahal naman yung kanon tamis basta reguwa nga Indian Minggo dali ra siya mahinog Mura sa kong nagmangga. Pero okay ra ni. Okay ra ng mangga kay hinugman. Umukaan po kong mangga nga hilaw, di na ko magpasulabi. Di pare sa una nga daghan si kanon. Naanay limit. Hindi na magpasulabi. Nabintahan na gang naong room. Hindi na kaso stress. Nawa nag mga bugas-bugas. Layas na. Muad na kung Limul kay gabi na. Wa na siguro ko ano ito aso. Hindi mo din naman pagkagsaga karong sa rinza. Muad na ko sa putong tabangas Limul kay Luoy. Busy man lagi? Ha? Mahal naman na nasalin. Di na ni mo dugangan? Ha? Matog tag sa kay kapoy. Sa kabuok? Duha.